Narito yung mga tukaw. Nga pagkuli na. Nayadyo so isayo mo sa litin. Dari po sa tanda so. Batekaw niyo so. FPK Pension. Poswatan PRE. Modro na itahunubo. Du ano. Tayo mga tukaw. Presley Petrus.
Sasau kadazan hazau di sinupo di Petrus Martin, isa pa ako lagi di Presley Petrus.